Pwede mo ni ang prinsesa sa kanyit-nyit. Daghan nga buang sa kugaan niya ang ilabi na makalalakihan. Excuse me, for your information, ikaw ra ang nabuang og dili ang mga kalalakihan. Kay dili gyud mahitabo nga manghawd ang mga bayot nga demonyo sama ni Wakalingo. Ang si Kensa ka mo sultan ako ni Ana, ha? Ikaw nga otro mong charot. Kensa ka ba? Ako si Chololot, ang anghel nga murag si Marimar. Ay, charot! Usa ka anghel nga gipada sa kalibutan alang sa usa ka taas. Sige, pabuta ka ng pistola. Sige, Jumong, mamusil. Kamplita ka ng pistola ron doon ay mamatay. Ayaw, Jumong! Daghang mga tao! Basig makaingo ka! Ayaw! Ayaw to yan, Jumong. Sige, kamplita na yung duma. Ayaw, Jumong! Ayaw! Ay! Di ba niyo, oy? Ako na iko! Ay, bangas ka! Sila na iko! Super Radio Production Center. Mudalit ka ninyo og lahi nga sugilanon. Pero magsige ka magsulsunod ako. Kinsa ka magyot? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ako si Chululot, ang pinakagwapang anghel sa langit. Ay, charot! Ikaw akong anghel? Usa ka charot? Si Chololot, may angel nga charot. Ubos sa direksyon ni Mike Cabras, spinner Nelson Tantano, technician Aquinoy. Bisag unsa ka pa chulula. Mahal ta ka og ang kunin tagyot ka. Ako man kalupad sa langit. Ay! Kilokos ko wakli! Chololot, may angel nga charot. O garon mga igala sa laing sumpay, ning atong sugilanon nga naguluhan. Si Chololot, may angel nga charot. Ay, kaluoy niya. Kinsa man ka ng tawana? Nakita niyang batiis. Murag na bali. Kaluoy niya, oy. Gusto, kinamatabangan ko siya. Gamiton ko ang gahom nga hinatag ni manager. Ayuhon ko ka na iyang batiis nga nabali. Maayo kiwilaing tao. Ayuhon ko siya. Ni Ay, matago ko. Nay! What's buding? Arts! Oh. Uy, si Parts Lupin naman yung usan din eh. Tipihan na si Parts Lupin. Parts! Naano ni ka diya sa taas, Parts? Sama man yung lang ng gibiyas Parts Lupin din eh. Sige, Marega. Miapas ko ni mo, Parts. Kay ipadaan na lang ko nun ni Parts Lupin sa ospital. Ingo si nanay ni mo. Kinagingon na kong ganda doon niya sa ospital. Ay, ingo si nanay ni mo, Parts. Ay lang ko kasabi, Parts. Pita ninyo eh. Gusto ka na ko insulti mo, itumana. Hoy! Dali! Saka mo! Ato ring tabangan og dahil sa ospital, oy, dali mo! Gusto mo ninay? Dali! Do! Jumong! Yan na dahil do. Sige, dali anak ninyo, Slopin, do. Dadadan ninyo sa ospital, do. Tua ay, nanawag ko sa itong mga silingan aron makatabang sila. Sige na, anak. Do. Papulera! Do! Parts! Luson na to sa Parts Lupin, Parts. Uy, nag-antos na taon ni siya kasakit. Papulera mga tao! Dong, Jumong. Papulera na sila! Usa na sila mamulay, panunggapon ko na! Part, uy. Jumong. Ako na silang papaulion. Mga silingan! Mga silingan, pamauli na lang mo. Okay ra, Dennis Lupin, oy. Salamat na lang kay ninyo, mga silingan. Uli, alam mo, uli. Part, unsa ko ka, Part. Di man ka matabag, amigo, Part. Sa dili. Usap na ng gidaan ako. Di ba di tabang?
Usa ko'y katabang na. Haplas? Usa di panuhot kay imo lang haplasan? Nabali to ng bitiis ang parts lupin, parts Lang lupin. saba niya, ako na may baw. Sumog. Kaya ko na hiluton. Nalisar na, walang bali. Pida. Nalagog saba, agad. Ay, saba? Sa dakuyak pa na parts lupin? Nayo, wala naman na panimuhot. Grabe kang gipating kasakit, ana part. Tadoon na nato siya sa ospital, oy. Saba, lagi saba pa ni mo. Kita na siya ako na negatiman. Oo, tawa. May kini kamat ko nga part lupin. Aglo-galo kaya ito na hiluton yung mga butis. Nalisar ni. Ha? Kini, sakit na din eh, kini. Part? Part, hinaya lang part ha. Sakit ka na part. Ibaw ko. Pero kadalera ni. Parts. Tapa. Husto ng part. Wa na sakit parts. Ha? Wa na gyud. Matay. Wa na gyud sakit parts. It's impossible. So impossible. Parts lupin? Tinuod ka nga ni sakit? Wa na lagi. Nayo. Bebe, ako ilukso-lukso niya. Tanawa ko ha? Oh, ilukso-lukso ko rin ba? Wa na lagi. Ikadiha sakit ka ito. Labi lang ilihog na ko. Hindi ko kalihog. Tuwas ka sakit karon. Wala! Imposible tuod mga parts. Tanawa. Kinadabitaw mo nga madara naghilot. Kung kinapanan ninyo sa ospital, agwago lang ta. Wala pa na ako nahilota, dili na mawag sakit. Pero imposible ka part. Bisan tuod ug wa na mabali, pero ang sakit dili mawa dayon. Ano lang ko na kay Bonggod, buong pamangkay. Kamauri ka manghilot parts mo? Saman Pars Lupin. Wala kay bati. Saan paminaw mo? Murag maglain paminaw na ko parts. Murag doon na ko ilaing gipamati. Ha? Ano saman? Mura man ko gigutom. Pali, ulit bati. Dahil ko dito sa ospital, buwanga ka. Noon someday mo. Kakita na sa mag-away. Wa nang mayangoy. Kanya, Dito mga gumis karinderya ni nang Maria. Ngaon mi dito sa parts jumong. Unya, mi apas ni namos parts lupin. Nausa pang bitunga malagkalit dito ang grupo ni Turong Kabaw. Nya, pasingit na ba ba? Kilapay migbaso. Pero wa mi iga. Pero klaro kayo eh. Kami gigipasingitan adto. oh. Kanya, Siyempre, nalain mi. kanya. Yun sa Madanis Lupin nga, gitabang manin ninyo. Ay, parts. Kuan man gud ng mayang. Naglagot mo ko sa gibuhat nilang turo. O tong ako yung sungasong. Pero buanga, nakataghap man to kanahan. Iya ko nagunitan. Kay kung wa pa ko maon higonit ay na. Siya kay akong unang mabusdak. Unhan lang ko. Hello, parts ay. Samot, pagkabudlot ang simod mo, parts. Wa tay unay part laaya ni mo Ay, eh. kadiat. Yun na, asa naman dito si Jomong Buding. Milakaw to dang. Magpalit man ko to siya glapad. Oy, ginom sa mo. Ay, bao naman ka atong jumong ng mayang. Lisod kang balibaran. Masok ko na pagbalbar. Uy, Nga na ron. Ano man ron? Murag na dagang tao sa gawas. Nga no, magkaroon. na mayang. Kita ang sa parts jumong. Ngano naman sa ka? Noo ko. Unsa na sagkay gibuhat sa akong anak. Nga na ne. Ay, mayan!
Nga naman eh. Ito man kita mo ah. Jomong. Gadiot. Ano nangita mamusak mo? Oy, ngano nangita mong parts Jomong? Dunay babae kang kilugos. Buwan sila ilay kinudahan ka nagbuhat anis, Jomong. Unsa? Uy, Ginoo ko eh. Di na tinuod oy. Dili nga kayo mo anang akong anak ka malugos ko tao. Las barangay hall. Asa ba na is, Jomong? May lakaw para ba? Ang butog asa to? Oy, ginoo ko, di gina tinuod. Dili magkay mo anak Jumong, oy, di magkay mo akong anak. Las barangay hall. Sige. Atuong na mo. Oy, oy mamukuyo ko. Ako imbestiga na. Basig pasangil lang na. Bebe, subugi niyo, subugi. Pagi ame. Ay, asa man ang kilugos? Asa man? Bebe, pagi ame. Part Lupin, pangutan apart. Kay basig pasangil na ng iya part. Miss, kinsay nga ni mo? Lima tani. Amang gudan eh. Kining, miss. Hay. Di magkalugusa? Sinabot na mo. Ana ba? Diin, ana ba? Diin ka dapit lugusa? Part. Kasabot kasi ang gisulti part. Ikaw, kasabot ka. Wa. Mao na diha. Wa man gani kang kasabot, ako na ba? Wa ban si kauban sa pagkahitabo? Wa ba'y nakasaksi? Nanay si kauban. Ay man. Ikaw ko na diya. Bay. Kining diin man din ni mahitabo. Diin man ni siya dapit lugusa. Gilugos ni siyag duha ka tawo. Gilogos na ni siya duha ka tao. Diin man dapit. Nakaila kas naglogos. Gilugos ni siyag duha ka tawo. O lagi. Gilogos lagi na siya duha ka tao. Pero diin siya dapit lugosa ba? Diin dapit. Gilugos mo na siyag duha ka tawo. Ay o lagi. Gilogos lagi na siya duha ka tao. Diin man lagi na siya lugosa. Gilugos na siyag duha ka tawo. Ako ganito ka na. Bungol man din ka lahat. Bungol na part, bungol. Nagkuyo ko rin mundo ano? Ang amang ko kang bungol. Kining, miss, nakaila ka, naglogos ni mo? Ha? Unsa na ni? Unsa ko no? Gilugos na siyag duha ka tawo. Oh, lagi! Gilogos lagi na duha ka tao! Sige, balik-balik. Lubag kong kung liog ng baga karon. Ang akong gipangutan na kundi na siya lugosa mo na! Siya? Oh! Gilugos mo na siyag duha ka tawo. Ay, abang giroy, liog nga maibot ba? Ay, nagtingog niya! Ay, nagtingog! Kining, miss, nagkatimaan kas na taon naglogos ni mo? Sige mes. Tudlo kong kinsa basig. Ni ara na din eh. Ano na to na masikop kung kinsa ng nagamong-among sa mong pagkababay. Sige. Tanaw na yung mga tao din eh. Tudlo, kinsa. Wala, tudlo. Ikaw malagi kitudlo ka. Basta pa niya eh. Ako ibong pasagilan niya pa ganyan. Maglisod pa ganyan kung pagkita sa kuha ko mangihi ko. Ako pa doon ako pasagilan mo naglugos. Yan pa ganyan ako ganyan mabuwang. Do. Kinain na nga wako ilabot to. Inado. Kapitan ko do. Maglugos no. Inado wako ilabot. Ina. Gilugos na siyag duha ka tawo. Buwang mo. Kaya magpisuan. Wala isul ka rin bungol. Pisuan ninyo. Bungol man ay mo. Gilugos na siyag duha ka tawo. Tama na! Kami na nung bungol! Huwag saray! Pisuan eh! Kining bungol mo pisuan! Ikap,
Amo lang giklaro ba? Kay si Parts Jumong magoy gipasanginlan nga mo'y naglogos. Ya, dili man di ay. Ay, pasensya na lang mo kay katumbayan ha. Duda ko ato murag doon na to'y gamay. Patakalag panudlok. Basta ko giapil pas kanahan. Tay, gipada ako na tos DSWD. Sila na'y bahala to. Unya, ang katong bungol kap. Asam to kap. Ay, pasang dito makatog spasuan. Hanggang itong tawa na wailay na kamuwang dialog. Sige lagi ngong gilogos o doon ka tao. Sige balik-balik. Sige kap, ari na mi kap. Part, tara part. Ano na makeup? Sige, pasensya na mo nga nasol na ino mo kapil. Pero Kap, Na, siguro kang di ikay naglogos. gusto kang piso nakagapilupin. Sige Kap. Siguro ka buwangat. Ari na mi. Joke na ganito. Radyo, mata. Ari na mi kap. Panggulanggaw, mlislupin, kwanggol. Tuntok. Kap, Pa! gilugos siya doon ka. Sabra! Salamat aning lapad ha. Huwag malalan ako bayaran na bibi. Gani kay misugot pa nga mga utang ko. Huwag pang sugot ay. Hagisan ko rin tindahan. Sila si Turog yung mga tao. Naglain sila tuyo na. Madara ba sila mga tubog kahoy? Huwag na ni mo tagam yung mga tuhanan. Gitag yung bilaran ini kaugma. Jumong! Basig nagtuog kang nahumanata. Tiwason na to ang atong awal, Jumong! Gusto ko na mo patay, hab! Birahin niyo mga bata!